binati o minahal kong matalom nun. Okay, diya ta karon sa Lanbang Maasin City Branch guys. Nga naman mag-submit tagpuan guys, submit tag advice niya magsulbad butag problema sa DBP guys nga tuan sa check. Okay, diya ta karon. Today is October 9, 2023. Okay, data there guys sa Maasin City. Maunig update there is kuan kahimtang. Okay, sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom, welcome ang kanan nga mo invest o business dire sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan o mga investor, nanginahanglan o mga negosyante. Ako mang hinaot nga daghang mosanong, daghang mo put up og negosyo dire sa lungsod sa Matalom guys. Okay, iko pipi andam tabang sa lungsod o mo serbisyo sa katawhan sa lungsod. Okay guys, musod sa tas Lanbang dayon musunod ta sa DBP.